sa akong palakaw, nipilit sa akong pananaw, nisulirap akong kalimutaw, tungod sa paang nagsinaw. Dali-dayon akong mipatupol, nagpakita sa akong dimpol, pagtutuko na ay adang sapol. Ang dughang niya gibutangan, raong bagol, ay pastilan bayot di ay ang inatay. Maong kusog kayong mugi ay giyay, ang lawas pa'y imo murag maskulado, napay apili ang buwang kaayo. Usadi ay siya kababay ikukan, makainat kung dili ni mo tutukan. Ngano ba ka mo nagkadakan din sa kalibutan? Ihang nisuri ko sa plaza, may nakita na kong dalaga. Ako dayon nag-iila-ila, ang ngalan niya Inday Marsha. Nang laang dayon binduha sa mall, nanis kong midapit sa bar mall. Grabe mo sayo, pinasplit pa sa floor. Ay unsa ba ni si Kilman, ang junior? Ay pastilan bayot di ay ang inatay. Maong kusog kaayo mugi ay giay, ang lawas pa'y imo murag maskulado, napay nabili ang buwang kaayo. Usadi ay siya kababay ikukan, makainat kung dili ni mo tutukan. Ngano ba ka mo nagkadakan din sa kalibutan? Ay basilan syuki di ay ang ganahan, maudi ay igat kaayo ang nilakwan. Napay braso niya nga kahikaayo, di matudlan bisag dugdugon ug maso. Usadi ay siya kababay ikukan,